Hello mga kalisngag! Maayong gabi sa tanan. So ako diay no nagpapaila sa inyong tanan. Ako si Miss Jane Yama Gafa. Taga Malapatan, Sarangani Province. So ang atong story karong gabi about sa mga kalisngag gilong. So dili dahil na akong ilong guys. Sorry ha. Pero guys, nako ingon sa inyo nga about sa blaan, about sa pobre, about sa tanan. Pero guys, no, ingon yung mga nga dili to sila nag-isip ba kung unsa gyud ang blaan kanang usay gud ginaingno nila ang blaan nga ay mga blaan wala pobre kayo sila, wala sila'y pagkaon, wala sila'y mga karne bisan unsa nga sudan. Ang ilang sudan mga malunggay, mga gulay, na good. Pero guys, kabalo mo kung unsa jud ang sakripisyo sa blaan. Sa blaan guys, dili jud ka magutom sa tinuod lang. Kay guys, bistakan blaan lang mi kanang maningkamot lang mi para makakaon lang mi kada adlaw. Pero guys, lantaw jud ninyo guys nga di jud na ko nga ma-expect nga karon mas dagal apud ablaan ang blaan guys nag-teacher, nag-police, bisan unsa ang course kay tungod lang guys sa gulay og basta nga mga bisan unsa nga gulay guys kay tungod guys biskan ning ana jud mi guys pobre pero paningkamot mi para aron moabot mi sa moabot mi sa mo to dili mi nga ingon nga ay para maningkamot ko para madato ko dili jud guys sa tinuod jud lang guys dili jud mi ana depende lang sa gihulat nang namo kay Lord kung unsa iyang gibuhat sa mua kung sa iyang ginaplano para sa mua. So ako guys sa tinuod lang guys paningkamot jud ko para human lang kog eskwela guys nga na jud na. So last kana lang guys, so mga kabagnaw. Thank you.